Akong pangutana po ang ikaduha kanang kon ba? Bayan ba sa kanang Diyos kanang mga rebulto ba? Okay? Ang upag kaingon sila nga nakaingon magud sa Bible nga bawal jud na. Man ang ilang giingon na dili man na siya bawal. Murag kuwara na siya ba murag tulay lang daw para wala doon na nila giampuan. Ilara daw nang gi kuno. Simbol ka daw na nila. Okay, dengan salamat niya na, no? Atong respetahan ang ila explanation. Basta igo lang ta nagpasabot sa Exodus Kapitulo 20, nga kung atong utrohon sa pagbasa ang Exodus 20, tinaw maguni siya. Usa man ni siya kasugo. Okay? Exodus Kapitulo 20, versikulo 2, 3, o 4. Okay? Muna ang gingon sa balaan nga kasulatan. Okay? Matinaw man ni siya. Okay? Makita natin nili. Ingon siya din dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit kung dinhi sa ilalom sa yuta kung anaa ilalom sa tubig dili mo iyukbo ang imong kagalingon kanila ni mag-alagad kanila. Ingani nga punto igsoon. Naay mabasa sa Exodus Kapitulo 20 nga wala ta gitugutan nga maghimo ta og magkulit og larawan, no? O niya sama sa dagway nga tuas langit dinhi sa yuta, ilalom sa yuta. Now, punto mo ni, bisag sama sa dagway, gidili manggani, unsa naka kung dili iyang dagway? Kaya sugin lang ko kamo, wala pa'y authentic nga picture ni Jesus Christ, nga mao gining dagway ni Jesus Christ. Tanawa igsuon nga mga punto. Okay? Sa kang Maria, nabay dagway si Maria nga nabilin din sa kalibutan? Wala. Kana mga drawing lang na igsuon, kung tigumo nimo ang tanan picture ni Maria. Okay? Bisan sa context sa Roman Catholic, tanan picture ni Maria sa Roman Catholic, itandi laylay dagway. Ha? Gidili man gani ang sama sa dagway, kana pa hinog laylay nog dagway. So, mo na siyang punto igsoon. Now, karon ingani, dili pwede mag-away ang bersikulo sa Biblia. Exodus Kapitulo 20, gidili. Pero nasa ikotlo, sa uban nga gisugo sa paghimo og gitawag natog larawan, ilabi na mabasa sa Exodus Kapitulo 24, 25 nga gisugo paghimo og kerubin. Okay, granted, gisugo paghimo og kerubin. Question, asa man ang kerubin karon? Di ba kato didto ra nato sa sanctuaryo? Walay sanctuaryo karon igsoon. Ang naa karon simbahan, church. Kanang naay building ga-refer og church. Question, ang church karon mao ba na ang sanctuaryo? Managlahi. Kaya nga naman, ang sanctuaryo kani adto igsoon kor templo, walay tao nga makasulod. Pero ang templo ang church karon daghan tao mosulod. Diya lang punto lahi na. Unya ikaduha pa, wala may mga tao mosulod didto aron moluhod og mohikap sa tiil, mo kuan sa mga gitawag panyo, wala. It's purely gitawag og gitawag na tog illustration, no? Object of illustration. Wala na siya ludhi. Okay? Wala na siya ampui. Pero ang nahitabo ani karon mga pinangga, lahi man ang gi-explain sa gawas, ug lahi ang nahitabo sa tinuod. Obserbahin gid ninyo nga mga punto ha. Sunod nga punto, kutob rato sa Old Testament. Mao man gani sa New Testament, sa panahon sa Christian, mag-ingon tag New Testament meaning panahon sa Christian, wala kay mabasa sa panahon ni Christian nga ang ilang sinaguga o ang ilang simbahan na ay mga larawan dito. Wala kay nakita dito. Wa mag-practice si Jesus Christ, wala mag-practice ang mga apostoles. Kay human nga si Kristo, gilangsang sa krus, unya nagilis ang tabil na sa record sa Mateo 27:51, pagkagilis sa tabil sa sanctuaryo, nawala na ang function sa sanctuaryo. Mo na nga wala na yung sanctuaryo karon. So meaning, kay tuaman to dito, nawala na to sila tanan. So mo na nga mga punto, Igson. Balikan mo, Igson, kung nakay-follow up. O, nawala na siya. So, dagan salamat niya na mapinangga, no?